Supaya kaya nga kawan. Saya tanong pag live. Saan kaya rumah. Dapat yun. Nagiyang kaya galabok. Gatablig. Na, adi mo na, kumint kagaya sarap kuna ka. O pa man, nasara ka karso, raso nula. Amya nulun. Nasara ka karso, kimusa. Isi nga dari ang masa. Hadlawang bara. Naman, para sabutan kay kapanulun. Diya nga na mga kapara atero sa TV, adi nga ditero sa TV, nakapanulunan. Diya nakatero sa radio, nakapanulunan. Diya nga na mga multaka, mga seminara, nakapanulunan. Ugay na may ito amudihadan yan. Eh ngayon may ito amudihadan yan. Ada ko mga gusto tamo. Ada ka mga gusto sa ikarumang ka, awaan na ka. Ha? Da ka mga kasayang kung mga kiyaras ka mga nabi. Na mga malutan mo pamigyan mo, nautaka ka. Inuwaris yung nabi yula. Ayub. So nabi yula ayub ba? Napakatatayan na wala utala ka nabi. O pa man na, inugpa ka pa kita sa pito man na sa kung sakit. Ino niya sakita. Amya dula was yan. Nakagian makabugay sa mudi hadaan marasay. Nasa ka na amya rasay ka, agiwin nga di ka sa radio. Kaya so sa tiya guli man na dakon mang gusto ka sa may karani rin na radio. Allahu Akbar. Ha? Gina nila. So lang unang ko ng mga dabinak pada miya kabugay siya sa mudi hada. Kapromasay. Inubito sa kapromasay, kaangamarasay. Inusong nabi udah Yunus. Akya na sada. Badi ke pakai, di makan na sada. Badi ke pakai. Ha? Iyo tak kaya wain yang muka umiya na, kerarangita na. Na badi ke pakai diri kena sada. Apa kita run wala utada kung diberi dah itu. Pak tanur kaya petai ka api kika nga wala utada sa sada. Ino to pikiran sa sada. Nakagyan makabagay camu jihad. Marasay sa tani dyan naman sada. Nakagyan makamu, tato na miya sa wakagyan makabagay sa mujihad. Miya ka umasada na bayin na pada muslim sa mga tao. Pada miya muslim sa mga tao, kagiyong tao. Kaya rasay niya sa kutate na siya sa nila maragat abidan wadaw tada na muslim yan. So tamang udah ito na dangunang ng mga tao na muslim yan. Allahu Akbar. Di mo kaya kakirasayin ka. Malalakaw ka sa patamo dugawi. Panggastaw na kaso, sapo do kang ibu. Nambidan na naman daw tada. Biya ka nagrumanar yung nakapromosya sa patamo dugawi. Dari bapatulan. Wan na watakap ka ubay na ka na di nga kilay. Wan na karumangap ka ubay na ka na di ka udparmag. Allahu Akbar. Yan hindi siya kinimatayo na mati mo, smalo ya. Nabakan maasisabar ka. Nagina namin ibigay ka mo di hada. Na turun wadaw tala sa mga tao, kapambidan wadaw tala sa kapurasay mo. Waryo bidan wadaw tala ang tamanay na papano ko. Abidan yan. At kaya mo na miya muslim sa mga tao. Ha? Napakasun wadaw tala ko surga, ang utapapano ko. Yung taso na yung mananay na, bidan wadaw tala, ang utamanay na, kakawa nga, pakasun wadaw tala ko surga. So pila, gibo kita tawin sa wida ka na. Tingin mga pagari ko. Suur ka duwagi ko mga girbiyo. Ha? Kapag ako masusunod ng Sulaiman na kabinasan talo, sunod ka nung mga girbiyo. Ay abuha matatagos ang tapila, naasar mo kay manan yan, na di kabinasan sa mga padinapila. Kanda ba matawsin ba yan? Kanda ba di pamuasa? Lang, di matawang ba nga da? Uwin na pakasunod mo lang ito na ako surga. Nasa kayo di pakasunod surga kang babali ka kalso. Ala, kalso ka sa kaya, galib ko mga nabi. Inulit pa ganit wala tala sa nabi, mato na biliw na mga tao. Biliw. Asya kung tabi yung namasa na pagadim na imato na dimagad. Nagyas sa kayo bibaliw na wala tala, panggalabag ko mga nabi. Di nga mga unaman ang tunay galabagilan. So mga unaman na salient yung mga nabi, at tiruan na wala. So may maratin na hindi paliw gata, karkan matig wala, so lagi hindi paliw gata ng mga nabi. Ato na ipapaliw gata ng nabi. Basta ang bayang abu. Dia ay kay papadiw ko tikiran mo daw tayo na nga dawat. Ada gini galabukiran. Dahil na inad na nabi na padad na abot panggalabuk niya na sudawat. Dama panggalabuk na kawan. Kenapa dibubali sa mga building. Kadawat abot panggalabuk niyan. Upang si siya nga data mo kiran. Ha? Naibod din ng galabuk na yaman na nagyang nga gadawat. Uma mo galabuk ang ari nga yung gadawat.
Walang kaya nga buka perapas. Kaya nga bukia pas ang dawat. Ngayon kaya nga bukia pas. Paganero na kakuwang kaon. Na miyang gelebek ka, upang makakanaba ka udama. Na miyang gelebek ka sa ipapaliw ka terkawal na. Apang gelebek ka na, so gelebek ko mga namin. Upang makulaba ka na, apang gelebek ka, so kanaba nga dawat, ay mana niyan. Kaya saliente na ka sa mga nabi. Agalib kira na yan. Naudi nga saliente. Abakad bimbo de kalso. Anto na iminya suwa ka. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Subukan na diya na. Katuwa kakwasiyaki mga kuwan, mga tao. Na upang makakibara sa kasukay na sukay nga wala uta sa miya kanala sukay. Miya kanala sukay. Ganda mga man nakasukay. Uli na padagang. Ay agalib ka nakapagu. Nakapakaya ka bisa sa sukay na presidente. Na di ka panggalibog at tika na, ay mana importante at tika mo na, na di ako dingalibog sa gobyerno. Di ka pamatan. Sukay nga sa, sukay Duterte na di ako watika, kaya sa kung di nakapagbuya. Uli na padagang ka. Na di ka dindigang na yaman, na di ka dindigang nakamantis. Na piniraw sa padaga katekay, so di ka dindigang sa mga barko, palin. A milyon na yaman na napkalabog. At tika di ako importante na businessman ako. Importante na di ako ni business. Ha? Kau tu. Di ka betul na padagang. Ngayon, nantom na ikalaba. Nantom na ikalaba. Upang makikan, dagang ka saya. Uli na, panulong ka saya. Uli na, siya ka, upang makabad kibata, sukay ka saya. Na isukay ka wala ito na miya makalala asukay. Upang makapadagang na miya makalala laba. Apkakuwang ka. Upang makapadagang ka. Pada taro padagang. Nada tau banyan dia mana nak. Banyan ikabaya makadagang. Sama dahil laba. Ha? Wala naman ito na kato, napapandigan ka sa demo na tinadiya ko ka, dindigan sa kamante, tinadiya ko kaya sa radyo ko di makandigan sa kamante, tiya buda kaki, batang wala tala. Di nga nakakadigan sa kamante, kaya baka dumatay, nadigan sa makakuha sa Fortuner. Nasya ka ba nandigan? Sa nga demo na, makapusa ka sa lagi luto ko demo na, miya ka dala. Allahu Akbar. Nagito aki mga pagarya, iamanan yan. Nalagi diyan, ibarat yan, Peter wala, bagay ka sa ibarat yan. Sa lagi dito, api buti lagi dua pakar kita. Mana mana dia mah. Nagi yang ka imbulas wala sa mga pagarita ng mga tabi. Ito imbulas kiran wala. Sa sadong masiran sa lang wala na sa malak uni arga tiura suru adiso peto purura una diga pagamado. Ikadua kadi sa sadong masiran sa lang wala na malay arga utama dia na adiso tanda yung katatangwirang pamilya ng amalirang usang tangwiran. Katalawa kadis na yamanan yan. Nas, may itawoy titindig ka sa lalang wala na tumwatiin na di subaka di pa na tumwatiin na baka di subaka di pa ng bayang sa hajar atong aswan. Sa ito turo na lela to ka din. Amado naman nagdamang na nakwan. Allahu Akbar. Ino nga kailangan na ripagariya, babay mama. Ino nga kailangan na makakawa ka ng sama na. Di nga kasara na kasara di ka di makasabay. Ino sambay nga, miyatang da dudu pula guli makadaraja. Umanis sa timanong. Ha? Na di makasabay sa mabasadungan. Na mamagato sa gudu pa ulo lima. Na siya kini at tabali na pupatagato sa gusto pulo kami naman pakasabay. Gitu buwa kayo sambay yan. Na di yung padiso. Lango na pinya ni manggulaw na. Siya man na dalang kuwan na pared paatag na badas walang tuwala. Allah, pared niya na natag. Na di ka di mga nasosangya. So di pala lakaw sa lang wala. Na ay magkaroon wala utal na sumsum niya pagamalian. Na so di mga naso. Be, di na kaya dalawa, di ka pangaso ka, Peter wala utal na. So miyangan ang umangadaran kami, na inilang kami sumang amaliran. Na, andi yan malaka. Oto-soto gaya, baboy niya malaka. Imiyater wala utal na. So miyangan ang umangadaran kami, na inilang kami sumang amaliran. Nantangan na pibusan sa wala utal na, banan mga kapiro. Kaya so kapiro ka ba na malian? Dahil kaya malo kapiro. Happy at binyan siya ka na dunia na din na ba niya apa ka surga. Happy at sumibos sa dangon sa anak krosiran. Sa dayon na din na ba niya apa ka surga. Doon ay pangito nga maliran. Kaya kaya papatagal siya na ana amalia na tao. Ana amalia, bara sambayang, bara pota. Dangon naman naman. Aya buwa kaso niyan na di mga dang. Di mga halso. Maya pasad ka. Allah. Ay papatagal siya na bara amalia na tao. Nga nakatiruan na wala ito na. Allahu Akbar. Ganda ka mga halso. Allahu Akbar. Mali naman ganda ma. Saya tanong sa 3D siya.
Ino nga kailangan suamad. Ino nga kailangan suamad na makakuha ka sa malay arga amal. Ino nga kailangan. Dahil mga pa ako makakisado nga na mo rin. Nakatawan na kaya. Pangukom swalla hutada. Na panimbang swalla hutada. Napakapmabidan yan swalla hutada. Na mga paandawan na ka sa kanong iwata ka. Miya ka masyado nga na mo rin. Ya Allah. Iya makananan na sikatanakan. Tingin na ino nga sikati. Tingin na sikatanakan niya na kami sa kananarsa ko. Uwan. Na ino nga sikati. Kami narsa ka. Na wala kisum sa surga. Kaya kapanarsa. Napakadiyakan sikata siya ma. Unya sina. Tingin na di kisum sa surga. Kalakasanan. Kandalakasan. Na tingin na sikatanang siya. Mga danirang daw niya numita sa madrasa. Siya ko miya kapan. Paano duruman ako niyan. Talaga ito sa adawan sa kansaman sa anuman. Nasukatan na siya mo. Allahu Akbar. Namiko ko na kaya beneran kaya wataka. Kaya beneran ka kaya bang ato na kinuha ki wataka. Ato na induwa nga ro. Tiga pia ka benar siya nga parar ka wala. Pia ka dukutura ko yan ka parar ka. Da kaya beneran ka. Nakuha na utama ka. Na imbigay nga ki wataka. So mapapantag yun nun. Ako kitsukibid ko, nakibigay kiwata ka. Naagi mo man, na lima-lima siya ba, di miya sukar, miya kway wata ka na kun. Napiri wata ka, napiri bidin na kawata ka. Nasina ka ko siya, maka di nga bidin. Allahu Akbar. Sige karuman ka, di nga bidin. Ya Allah, karuman ka na nan, ang kayo way, sikatan na, ito na sikatan na ka nun, sikatan na ka nun. Tinabiyelo ako na natin dito. Saan niya di pakapanibol sa di bitsuriya. Ya miya sukar, Allahu Akbar. Kuha naman amal ka, kuha man ang tamal ka, hindi malimati man, nasa bayang na ipagingap magkikarumangan na, ame kumati na, ti kumamalay, tamyan na nga nakiswamali, kaya nabusawanan. Namyan na nga swamali ka, natingin nakuha niya swamali na marata na buganiron. Di ka biyawag sa naraka. Napamakami ka tabalik. Na, paano ka tadi yung mga tao? Ba't hukum niya rin ka, Peter Wanda? Padugumanan niya. Miya mga natiyatig mo lang, natabang iya ko niyo, katabangan na nga sa kanumang, pagkatumangad na nga natin, so tindig iyo. Ato na kitabang ko wala. Naku, natabang itabang ako wala. Baka magis wala sa milyon na pirak, abada pirak yan. Ba niya kailangan na pirak. Baka magis sa demo, nakagiya ka tayo, uli na bugan ka sa table, kadanguan tawan, ibugin ka. Ay, kaya kitabang ka wala uta na, sugal bukiyan. Ato na ikalabok ko wala. Ato na ikalabok yan. Nababali na ka. Kaya galabok wala uta na, suwagi suka panonoon. No, miya ka tundu ko din nakisukan duwan law na penudu sa simba ko ni waki. Ay buok ya tingin ini andar ka na simba ko niyo. Mga jin simba ko ni waki. Allahu Akbar. Daang wina ni galbuk wala di man. Lakatan yung anak kurang apa rin pangilaw. Ya ay wala jinaman no. Allah. Ya ay wala jinaman no. Gina ni galbuk wala. Ayaw sto na kana ba. Ay pangilaw ka no. Ini mga pununun wala. Kana ba kimanos di manudol. Apa dia dah kau sa tridis. Lagi di Turki, basta po nung na si Muster sa TV. Nadumiyangap sa Pilipinas. So, ang lautan, nag-iwag kaya tiruwayan sa mga nabi na, langong na nabi na, pakaw niya sa palay niya, dulod na ko sa mga taonan, dulod na ko sa mga kaumanan. Natabang ako na tiwala ka, tabangan na sa kano, naiyak kaya kita bang kakwala. Na paano nung kaswala sa kotala, sibo niyo kiswala. Nainok man na giyang kaya mga tao, ang mga tabling na diran dulod na mga Kristiyana yan. Beda niyo nga namin kadabuso. Ang mga matiyang utara, namin bubada-bada sa masigit, sa mga bukog. Miarabitan na mga maranaw, kami kadabuso, dua katong maranaw, at sabab siya, pengin na lang utara ba mga Muslim? Mga bukog. Andi miya kuwatan ng naguna. Andi miya ko naguna utara. Miya kuwatan ng naguna. Miya kakadabuso tanong mga maranaw. Banan malabul. Allahu Akbar. Miya nga lidak pa naman kay Ma'am Tanong. Agi mamante na dulu na kaper. Tipikilin na kasi wata ka, pagaring ka, karo mga dipsimbayang, na di ka panimanulong sa kaper. Dan nakakaya pakapan, dan wakaya pagimasad na ginong tanong. Di tanong di mamulong na, bulong tanong sa ibulo na, sa katanong miya makala ibulo. Allahu Akbar, tamay ka nung pamata siya nun. Nagina na ki mga pagarya, iyamanan yan na, ay dulong tanong sa mga kuwan. Miya kuwatan, upama, nagda mga malatan ng bagas sa ibarat. So kung naman dito bulig, natalugaw iyo. Na, yun nga isa na may tabulig. May tabulig.
Tanaw gawi. Diyan kay siya na tablig. Oh. Na, pakapagabala nga sira. Namanya gabalang isa na pala di barajuma. Gaya sa tablig. Na ayamanan niyan, na ayasokay niya, umiyang katalugo na 10-25, ani 5, masadungan, 10-5, anu 2-5. Oh, na taluga to sa 50 pada radyo. Ha? Na upamakabakan nito ko, kaya kataon tanong mapayman to na pera. Nabakan nito pera kang tatalugot sa 50. Atong nagkakuha kaya tablig. Makapamasa sa isa ka kilo at bangos, 2 kilo bargas. Teriin mo na, di mga tingi-tingi, gula siya karating kilo. Na di mga pumading, miyan dengan so talagot siya na gulima. Ini baratan sa pera ka saudara dia. So siya badas. Nagiyang kayo miyan ako siya na ko sa talugoy. Nanto na yung badas unwala, siya tanong ko siya kung tapuran ni 90 million. Napataga to sa pusyo ka million, times 15. Na pera kada kalian, 7 billion, 350 million. Times sa ni mga napuna din namin yung 10 lima ka, sobra 7 ka billion. Allahu Akbar. Napakapaw masya sila naman. Allahu Akbar. Uli na palatan mga ngaruma. Ha? Palatan mabubi mga ngaruma. Napangaruman ka kung nanganan ng talugot sa 50. Ano tanong pangaruma? Na mga tanong pangaruma. Ano tanong? Kaya pangaruma taso miya makataytay, miya makadaibang siya. Nantay malaibang siya, si watay gobernur. Nang inuwi wata. Ha? Miya ano ko sa mga kadawa tablig. Assalamualaikum gubernur. Uway. Baga mo nga orka. Natina to na mo ka orak. Tinap dia daga ko sa talawati. Na ibutang ka natigin mo na talugatos. Kagito mo siya miya sukoy dia ko taluga. Miya suus, miya ini sukay rin ko talugoy. Ini bola tanong sa pera. Tigi gubernur tiya tidi mama. Iya pagapakaki. Hindi ka ritaw. Tingin mo rin. Pagka mo nga rin, miya tupungaki. Bako nga di ka tawa siya si gubernur. Na pamana piaso sate mana pamper na dengan malutan sangan nawatakan na pengaruman ka tiatu kuali waki mga pulis abitin ni sang namanggo kota ini soda giya pa ini ada wa na nakatibang si tabli miya ka uma assalamualaikum gubernur yeso sokay ko talugawi so kayo badas wa manan yan dabi tridis ako so badas sudah tridis oh miya ka mamabu assalamualaikum bitina to na pengamunga ko ka tinaba ka ba dari lagi dia kito abuso. Ha? Ngayon wari. Isa ka panaki. Pagkalak-lakan mo, tingin na kanaki. Ngayon wari, gubernur, tinamiyan ko sa murakan na hindi laga na talugatos. Namitang na talugatos. Sige pa ito mama, kung tapi bunuan. Tinang video kami. Video kami ang gubernur. Tinang ngayon ka no video. Dati na tablig ako. Nagito na ka na tablig. Tablig ka. Natapiri pa. Nuksam ka sa watak na Nati na peri ada to ka. Nati na ay ada ta kana siya ko pangaruman ng utak kakakira na miya temukon. Nakiyan di daga sali magatos ngibu. Ha? Na itingin mo na miya temukin na siya kami diyo. Nakuga nga. Ay tingin na karaboro na pito tayman. Praga to sa tanaw nga manok. Buna-buna piyanari gubernur. Allahu Akbar. Kaya pirak yan. Nasa masari. Kaya no sasarig. Na ayas sukay niyan. Kumiya katanugaway. Na sobra pito kabilim na pirak yan. Allahu Akbar. Tingin na gubernur ginabori ni butang na ka. Tingin na uway ki. Tingin na naki. Minjelaga ko sa isa ka milyon. Tingin gubernur ito na. So tingin di butang kuwatakan na nga ni jelaga. Tingin na uway. Jelaga 1 million. Na tingin na pera ko raking butang ka. Tingin na 1 billion. Allahu Akbar. Tingin na sukara. Supit wa karabo. Apit ako ka to sa gibo. Allahu Akbar. Tingin na sutana ko ano. Saan sa kabaya ka? Kamana nga na kanila bipito ka bilyon na pirakin. Upang makakibar sa pira ko. Allahu Akbar. Miya mamasa si gubernur. Tina mata na tabuligi kawasa. Oh. Inaira na paninida nga. Ngayon miya kakwata sa papya pagkabong. Ngayon tablig kawasa. Miya gututa. Allahu Akbar. Iya pala tiga makamumata kawasa. Pero wala kisukay nga. Antong nagilibog ka. Tina tablig ako. Natin ang tunay sukay niyan. Natin nasukay ka nakiba pa kulay. Nauman natin tanugawin. Napsukay na ako sa sobra 7 kabiliw. Natin na bumili na kumala sukay. Inaira natin kita. Paninindi nga. Ang mata kong malay pira. Ha? Na. Tigi mamu inaira na udah senaki mga otakan. Mga otakan na nga. Kataw, nakape ko na diminyo. So miyang mamu si gubernur kibatayan ng utadu katawatean. Ay, inya ni pangangarkan ng utarya watayan. Ngayon tipiyang araw mo utabli. Pengaruman utabli.
Ha? So may musuka ka niya na babay, tinamakulay. Ino nga nalipangar kay si Arikulay. Ay daw, watakulay tigya mo gobyerno. Sa kausya tigin di malaya ko mga watakan. Inang watigin watakulay, pengaruh mga tablig, biyang buto ka. Tinang kayo, ay daw watakulay. Ay tina dilagar ka tina sa kamilyon. Na tina watakulay. Betangar ka na 1 billion. Ay ko tatabli na dakado kay so tapirakian ay nipso kayo talo-talo Nasiyagin niya ka dapat tabli. Ay dapat 500 sa sukay niyan. Bayar na piyota sa ulo. Allahu Akbar. Mura ka na kung di ka nakiputay sa ulo mga malaikat. Sige malaikat siya ba niya? Ay bitaw di ka rin ngangasan. Allahu Akbar. Ha? Natina, umanon maguwi yung kakawatayan. Yawasan, malay ka na busaw. Baka malay ka kan. Di ka di pagubay, daw kur-kur ka. Tinayin mo makulat, tina. Piano ko sa mga natalo-talawati. Panga mo, mutanga ka natalo-talo ka, tapos niya tupong gawasan. Ganyari kay malay kuro. Ay no, niya ni pangangarkan. Si wataya kagi una panga mo nga natabli ka malay sukay, malay badas. O na nga pala di kirutang sumidiri. Anda ho, udah nga malutang utawatay gubernur. Na nga pala kirutang sumidiri. Anda ho, batala binalo malutang ka. Pigilin ka na sa tema na kumbungan na malay degali dunia. Na pagkakumbungan ka sa kamilyon sumidiri. Pagkakumbungan ko sa kamilyon na. Isa kamilyon na dunia, bida na ka. Anda tiri kumbungan. Nang malay ka sa kumbungan, anda sa kumbitar niyan. Ha? Nang malay ka sa kumbitar, anda sa mga imbulaw niyan. At tama sa siko ng tama, anda war. Tama sa adab na tama sa panitilan. Yan yan bulol. Nakalutang ka. At yung nga makalutang ko, sabi ka lang yung makalutang ka. Eh, kalutang ka na anak kundo. Sigurado. Mura ka na ko di ka makakuasa na kundo. Allahu Akbar. Lagi na niya, lagi din ang mga pagarya. Ha? Ay, amanan yan. Natinawa ang makulay. Ino kung di pangangaraki. Tiguwari, tinawa takulay. Mata na tinas kay malay. Ino kap sinimuta sumo. Kabala kayo Quran daw. Badi ko sumakala ko sa kupunimuta sumo na tinamanay ko rabata. Daw, tinayin mo mo. Piano ko sa mga iyo takulay 1 million na talaga. Na tinayin butang nakatingin mo na yung tap. Miya ka mong lutan piano ko sa tano tabi ng 1 billion. Nakataon na ka sa buboy. Ayap ka buboy niyan na matay di. Bukuli na pogi. Ha? Si mama na si buboy na mabub ko na si ganda-ganda. Si hangin niya buboy na ko na si pugi-pugi. Ay dan. Ama ko buboy na miya pangipangit kakata na miya kalay kabutang. Tingin na wata ko lay gaganda ka din. Tingnan kayo at si watay na ari na tingin ubay pa mo na miya karataratay mo dado. Ay may miya kalay kabutang. Ha? Tingnan ganda-ganda na wata ko lay. Kamata na wata ko lay kabapiya buwid pagikog. Ginato na, babi buwid pakikog, nagkaputulo kami yung mga kalasyan ni Pira. Alda, apiak kay bakal pakikog at tigil. Alda, lagi na laki mga pagray lagi din. Ha? Apiak kay ita. Na basta makwang ang nanay, kiwis water ka wadaw tada. Kabala siyang ka wadaw tada sa mga nayaman, at talabilo ka sa kay pagkakomidori. Apiak kay mo pati. At talabilo na ka di manutang tumidori. Basta surat sa bunungan kanan. At ingat ka namin diri. Allahu Akbar. Sampai yang wala tada kadikon makakuha. Bapi ang akyat mo na yama. Api ang miya na baga dunia sa kapangadi. Nabi ko di nga, panggalang magsugal na baga ka, na matang wala tada kadikindar kakaw, arakakya, ita ini. Arakakya nga, iguro to. Amira sa ikaw agama. Ang taon na iba dalil siyan. Ha? May ada nga si Bila, datu na sa bangsan yan. Datu na sa muntal yan. Nasa ka na ni Bitong Gusura ko. Allahu Akbar. Ating alim ako. Wala ba ako? Mapati ako. Ostad ako. Uway. Nasana ka? At alam binalo ko, yada kaya pinadigil ka wadaw tara na. Giyan na, ilam mo ka dangan panampain. Dangan panampain. Sali at ikaw nabi. Sali at ikaw mga nabi. Sali at ikaw Rasulullah. Na di nga na panggilibugan. Allah. Tayo pa kasangita kaya. Kang ano makatano do? Ha? Panggilibugan, nakupunan na patimu-timu mga babay. Nasiyawan ka kaya napatang ibu na gulima. Ano ba yung ululuar sa niya napatang ibu na gulima? 2,000 gulima, 3,000 gulima. Malaki ang dumiyar pa babay. Mataya malami ako akan 5,000. Mabagatos. Allahu Akbar. Talabila wala. Ha? Kahupon na kang gilabo ka. So aga maapaw na sa perak. Na ibat ako na talang adat nuwan daw tada bagungga. Wallahi. Allahu Akbar. Kahupon na kang gilabo ka. So aga ma. Ang gusto na kasutamo ka, gusto pamilya ka, gusto mga
Biti mo lang napkubo na kasawanin. Awan ka na matang wala talaga bidyo na nanwal daw talaga kung takilong akiran. Bidyo na nanwal daw talaga. Na di ka pag-iw. Allahu Akbar. Ilaman ka manutanukwan. Dani wakiraw tayo siya ko dapat natabling. Nasud na kiso pakasya siya mga nasyon na sumuranaw. Mata nga pakadlak-lak. Biya kaya sintira na miya duuna. Kanga na liw na basuranan. Nagilaw nita na pagkapanupanuwak yan ng mga tambay, ang mga baladusa, at mga karton. Ada silusa, pianimal sila ng mga security. Allahu Akbar. Nasud, so kaya doon tablig. Ay kaya tablig na basara na ordo. Daawa, kapadolol. Para sa buto na kayo tablig. Basara na ordo. So kaya doon dawa. Na miya magamal so mga dadong. Na imantom na ayam ang amir sab. Dahil kaya masjid sa Luzon, kaya mo masjid sa Luzon, nag-iya center, giya Quiapo, giya Golden Mosque, giya Tandang Sura, mga masaupan. Ginami masjid sa intero wa Luzon, da masjid. Kaya may sige nakyat, tayo hindi ko na masjid, hindi ini, tunuto. Mutaro ko, sige makaangusa, nakyat hindi ko masjid, San Andres, namiyakat hindi ko san. Ay kaya ko, nakyat hindi ko na dagupan, nakyat hindi ko na ngilis na pugapinan. Namanya mga tiri sa kanan na, ano ini, San Fernando, sate man na Kumu, sate man sa Caloocan, ginan, sate man sa ini, ano ba, na mga tao di kagipasan siya, mga tabli, nasukyan di kalo tabli na gid ng Pilipinas, yan kaya tinigan naman dito. Ina niyo man, lalakaw ka naman, na, kaya matawan niyo sa masjid, naku na, tunay ni, kawan na to, pero mas gitu. Pag iti katawan ka, ay kaya mas gitu na ako kumapat pulo. Dali niyo katawan. Pero mas gitu siya kanya papanggo. Ay kaya mas gitu labi 40. Pero mas gitu sa tarlak, nadlabi 30. Nabali na pangatatawi. Ay buki yung mataw sana sa mga tawli. Allahu Akbar. Kapasusi na nun. Di na ni tradisyon, di ni putidisyon, di ni petulanan. Ada. Kaya magargawad law tanong, takyara sa mga tao. Kaya sa mga tao, naman na niya na inom, miya kademang suwagal matanong. Iman na, sunguin ka sa mga masigit. Sunguin ka sa mga masigit. Kaya mga tao, na mga tabli. Mga andi nga, mga baralusa. Tika niya ko sa purat niya, kabaralusa. Andi nga na nagtakaw, kataon na kananan. At iba nga rin di kataw sa mga saba, mga taliburo. Di mamang upak sa tiyan, di puputay sa ulo. Nabuhay naman na, miyang upak sa ulo. Miyang upak sa tiyan, nabuhay ito. Mas malay doon sa mga sahabat di mga maranaw mitatablig. Na mitatablig sa mga sahabat. Na mitatablig sa maranaw. Allah Akbar. Dadi ka perkuan. Na miya lang ako tayo wag kaya pas ka pagari kulay nagiyang ka na naman na nakaptablig ko. Ngayon wag pas. Ngayon wag pas. Na pagaw makasado nga na mo no. Pakap mo baydan daw tada sa mga tao. Nagkasorta ka kisama. Nasaba pa kumala kaya ka mal. Nasuwa kiso siya gidan ka ang mga bubungan. Ako so siya gidan ka mga balitan dahil kapakit na ibig ka kinananan. Nasudang kada nagwaman ka na resirba nga. Daka nabati. Allahu Akbar. Nang pamakada ka makatibuli na hindi ka nagyang ta. Una yan. O amana ka. Pada ka din bida. Di betul. Di kami udo kunara ka. Nasikat ka panood lautan. Ito nasikat niya ka. Una ka. Danga salihan tayo sa mga nabiyan. Merate ka. Daka ini paniugot ka na, sikat na ka na. Ngura ka na ko din matay ka wala ka. Allahu Akbar. Gina lagi mga pagarikula yaman na niya nakaptibdig tanong. Gina ni kipastan. Kaya hindi paganjuan daw tala sa nabi. Kasi katanwa kisa sana anuan daw tala. Kisa Pilipinas sa sana niya no, na sa mga maranaw, mga sunog magininaw. Nabar katanong di misa na wad daw tala. Ngayon sa sana katanwan daw tala. Kau wad na ipaganjuan daw tala sa nabi. Na milyon na nabi. Kung manimaga to sing butaw na sa tema na nabi. Gutiya pa kato kay di ka po. Ilaman na siya kumiyaw na malog. Siya kumiyaw na masa. Nada kaya krisistan mo kaya mga maranaw. Mga tamadan. Adlaw. Nasusuk kaya tibuligtan mo. Napiya ka umaraktan wad daw to na sulimo. Di mo yan. Naginamiya ka umasulimo. Nalagi din na sumatanggaw. Ano di ka pa kumamatanggaw. Nadataw balik tanggaw. Di ka kawasasatan mo mga maranaw. Padatan kawasa. Natiya guru tanwa daw tala sa tapang. Ito ni tatapang tanwa la. Agar tanwa tapangan daw ta anak, piyub na yung mga maranaw ya. Ni magagama mga tablig.
Pure na yung mga din, mga una may dia pure. Gupa ka butaw daw tala si Kukuna, minitayar si Alim. Minitayar si Ustad, minitayar si Amir Sabu. Miyang mo sa 5-6. Miyang mo sa mga dahon. Ada makapas sumaranaw. Ada makapas. Tinatapangan tapsi Roman. Burun. Segundi wadaw tala siyabu. Allahu Akbar. Dahon na ito na misyabu. Kabit ako ng julaw lang. Kaya katapangan. Kami yang kedua. Dapat kena pawara telo. Kami yang kedua-dua. Cari ka mga buka kenua. Matay ka dun. At gerang-gerang usakan. Gunya nang ibubay marawin namin yan dengan mga bukag, mga senwaling, mga tawur. Di ka no dikikimong-kimo na mana ni nakapamra kapadegang sa siyabu. Di ka di mamagali malim dat bukag ka. Di ni maswa ka baka bu akibaduta sa nga na building. Baka mo piyab, baka mo siya ko na rescue. Adi ko kada. Abu ke kebcu. Matay ka. Yang dua-dua tiyo na, ini bagi tanwan laut tala. Tapang na daw makapas umranaw. Na ini bagi daw tala siksa. Basta ada makapas na siksa nga. Matay ka. Dawag ba? Miya ka tito miya kapas. Miya ka tito miya kapas. Ha? Inunarip ko lang niyamanan yan na. Inunarip ko lang niyamanan yan na. Kawiyagan. Matang wala talaga digad ng imatayong os. Asara ka tindigan na kaso. Asara ka gangan na puso ka na matang wala talaga panarigan kaso wala. Na matang wala talaga digad ng makapanarik wala. Udi ka makapromasay. At sunjwala ito magustuhan na puso ka sa paratiya. Sa kanina nibagir ka sa ilo mo. Sa kanina nibagir ka sa wangan. Sa kanina nibagir ka sa paratiya sa kanina nakapon. Ada na nagkakawa. Baka kwa sa doktor. Baka kwa sa ospital. Baka kwa sa mga arduino. Tinda, grocery. Daki kakawa nun. Sibo na kakawa sa lang wala. Ha? Tibro mo na nagkakwa. Nato na gaswa. Ilan man ang mga sada. Miyak resisiran. Ibarat mo, yaw. Miyak resisiran. Na. Ito yan, kaya resisiran. Miyatay sila nakawaw. Kung mga sada. Miya maswara sa mga sada. Tina miyatay tanong kawaw. Na ito na ibulong sa kawaw. Tina mga sada. Miya kaya katawan na miya bulong sa kawaw na. Kung na kaya matoro na si Kambi. Kadi maginong. Tina da si Kambi. Tiyo mga dasda. Tina si Saraga, sa sangido pa. Namimas oras sa mga sada. At tinakiya kabas, wala lagi yung mga nasada. Ay, apakasong sa gilupa. Kapano ba si Kambi? Na, biyawin ako sa mga sada, doon lagi ng barko. Ay, doon mo, tasirap na sa kilid na mga babaton, mga matay. Na may tunutundog sa mga nasada, na doon apakasong sa gilupa. Pero sa mga ugagang, asa kami yung imasura inyo. Asa kami madubagi kami. Tiyo mga nasada, tiyo di kami paaga, nasa kanong di paaga. Umang oldi. Tiyo mga nasa na may tuwawaga nga, sulit tayo gagayim na rong kalamay sugado. Nag-game niya sa iman to. Saka nung di ba tiyaon? Saka nung nag-iba tiyaon, ada niya kasama, ada minipon. Ang kaya lahat, ayaw pas kita ni mato na siyang gibo, walo gato sa 50. Apas kita sa Pilipinas. Nasa kanong di ba tiyaon, ada niya tayo ipasan siya. Bapas na nang tamang nasa na. Allahu Akbar. Miya mga nila. Kaya ako mat ya din pala ada pera giga sa mga nasada. Abo di pulang. Na tigo mga sada pangalala ko tanwang yang mga ugagang. Ano mo na yan mas yan yung makagaga. Na lumiyad ako mabus mga ugagang yung mga karoma ko. Maguda sa korka kapalala ko kami kapuluba namin si kambing. Ano mo tatako si kambing? Tingin na sisa ginupa. Ay daw karoma ko na prilay tabad no. Na sudwan lay matawar ka. Allah, na yung mga ulas nyo mga ugagang. Ha? Laginda na sa mga maranaw. Karong ako na sa kandi mataw sa mga otay di. Sapi na mga ditay ko na sutin na mga pripati sutin na. Inaw. Dumo din nakit sa mga pagalitan. May rasa-rasa na tantok. Inawan na si Karomayan, nagupangyabing. Inawan na si Watayan, napububay niya. At hindi mo ba siya Watayan? Allah, sika ay gani. Miya ka naman na inawan niya. Pigyan ko mga siminto. Pagkan sa dati mo son. Pagkan sa mga tabon. Ha? Allahu Akbar. Inaw-inawan niya, nalumiyan ako siya. At wala siya mga gugang. So, may siya na sa kilidaragat. Kagiyama ko siya na kilidaragat. Miya ka siya na sa kilidaragat. Kagiyama ko siya na sa kilidaragat. Nato na si Wairan. Wadiwan ako tawag ka, kilpot akong tamatan yan. Yan nila po tinamatay ran. Nariya dari na sa kambing. Tinakautos akong mga bula. Pagkisa bula si kambing. Nasola ko na may tumalas na. Natingin na mataan. Ano mo na tinig pa kung mayroon sa ragat?
Auto tina di jadi kumpanya sakit darat mata natigin. Batan jadi mga anan ada batan mga bali. Nagidan di masa suaw sekarang di batao di batiaw no. Benda ke batas udah apa dalian. Ibu kapamu sawaya. Ibu sa kapasa sa musaw. Matang wala tanah. Ato na miyaswa. Nabiara sa iso mga ugugol. Ato na miyaswa iran. Nausasatay mo na pakungan yun na matay pula pasok. Di nagkagagarong mapas. Kamang ugugol. Lagi ba ito niya sa ugugol nga o asap kambing. Natingin to ni ino kan may mga ugugol. Tingin na miya krisis kami sa ragat. Natingin to na krisis. Tingin na miya tayo kami kabaw. Natingin ko man na miya gita sa kakait si kami. Tingin ko man na miya tayo kan makabaw. Tingin na way. Tingin na bunda kan waki mga umas. Tingin na kanagya sa mga dasden na pimasura ka miya mada ka naman na miya matay mga dasden na lagi dubar ko na gibu kasungwir ka na mata na dayran magaga. Kapatay kami kabaw. Natingin na to na. Natingin na ino ko tiya bupakasing ating kami. Lagi nga nabubalingan yun. Lagi na di pagiginan na tinibulo sa kawaw. Nasa kami atingin na mga tagalupa. Lagi na magin mo kami atingin. Nasa kami pityong nasa kami piginom sa nga nabubalingan yun. Nasa kalupa na tingin niya tayo kawaw. Siya nga naman tingin na mga budo. Tingin na ito na rin mo. Ito na rin kami. Tingin na giya nga bubalingan namin. Nadlago na di sini magnitaw. Lagi na paginom nasa pityong sa nga nabubalingan yun. Nasa kami piginom. Naiman ito nasa kanong niya tayo kawaw. Natina tu na suna ramyari kami. Natina baling kano. Naturuan niyo ko mga sada may tumada. Andiyo lang kano para sa rasay kano. May to pada sa ragat sungoy niyo sa mga sadaw na turon niyo kaya natigin manay. Ay atina bulong sa kabaw. Nagiya ko mga pangangan niyo. Agiyem sa bubalingan tayo nagibulong sa kabaw. Namialing sa mga ugugang. Naminyo lang siya di dia naman ragat may tumada pa daw mga gir na simulan sa mga ay mga pagarya mga sada ay bsarya tingin na bulong sa kabaw nagib bsarya tingin na bubalingan tanong ato na ipitar mo kami natin ako lang yabu ira siya ko ni Panginoon sisirap yung sa bubalingan tanong siya ni pigin mo giyo ni bulong sa kabaw natin na ito na isuwitar giyo ko buwag ya kapaganggangan niyo namiyaw sugusugod na tiyan ka Allahu Akbar nagiyan na mga pagarya. Wallahi, ang mga pangariyak mga babae kaya bulong sa krisis, naswag ba? Allahu Akbar. Yan, ilino sa mga sawa, tutulang iran. Tama, sabi ni Raut siran. Kaya magagama siran, sabi ni Raut siran. Naso mga babae, na di manakip miyakap lagi supupot, ako supera, ako supa, bulawa, napkapay pa siran. Amiyagagama siran. Matuwari mga pangariyak. Ilan yung manariyak kaya pukunin? Antoni masusuwag kaya po, Allahu Akbar. Di siya nakita. Mato mo, kaya, pigilan na ka na mga mananaw guni sa kaya po, nagyan na mga karton. Mga rakanan na insik. Na mato nila, umiyada sa mga insik. Kamiya ko mga maranaw. Na ilano sa mga maranaw. Karakan na mga tabuli. Na saka mamuha ka naso. Dahil ni mato na ka makako sa baik ka. Matay ka ni mga naso. Allahu Akbar. Miyatay ka pinangusang ya pili dunia na. Patay ka pinangusang na mauri. Maur ka na kudigan masukar. Kaya bulong sa krisis lagi kaya mananian natablig. Allahu Akbar. Milay niyo. Dahil nga sa Pilipinas sa bada kawaliro natablig. Sa mga sa tumiraw kana mas gito na mga maranaw ron na pangarok paidan. Sa mga sa lawag kana mga mas gito na mga pangarok paidan na arkiran ng nalupa. Marami mga kanalawalay. Mga kawalitan ni man to. So mga padi na tauron na mga amanan niya na mga tablig. Badi mataon juga nga na mga tao siya nga na mga wae. Naya pa kakadunwa daw ta na mga maranaw. Kapaya man ito rabawa ka no siya, kanaba ka no siya. Bada ka na kayo mga wadidigang. Adi kami mga pinikas ka ni didigang. Allah. Sir tanong na ni bugiwan daw ito. Allah. Di nakatatanwil ng mga kaper. Nasa ka naman mga kalso. Di nyo naman mabubatiya. Kamatama ka ng mga kalso. Di buwa kami pasapasa di ko gama. Adi niya pasapasa di ko gama. Hindi ako naturo na ka. Allah, anak niya pasadakon. Anak pagaritan. Matang wala tanabiyo de. Namiya de siya kung tayo na sa kanya mo. Dahil yung mata ko siya kung tayo na iman ito na tauro na labi siya ibo. Naya, ay miyang bali na maskitan. Miya kayo ito, na iman tabiya kaya lang sa maskitan. Naya, miya ba kung siya kung tabi na libita kita maskitan. Sapo na ko siya, ikasapo na sila naguduan. Na. Nagusira mamasturat. Dahil ako na bala kayo na maskitan, pipilit sa mga bubay. So mga dala ka sa mga bubay na pipilit. Sakari! Umasak. Ano niya pakapilit sa kabubay? Apya si karo mga na lumalakas. Nagiya ka na nabipipilit sa mga bubay. Nanguta maskit.
Sapo na ko sa masjid. Na timo-timo no adlaw tala so balas to. Na imugay niya sa kuta sa kataw. Na timo-timo so mipil sa kuta mga babay. Mipipil sa kuta mga imugay sa kuta mga sa kataw. Nasa kaninya pa sa daw. Allahu Akbar. So mga mama, mga beteng. Na imato na mga sumpa. Dali ka pura sa tamu dia mata mga arso. Ha? Agi ada 3 suraso do. Bawa biagi tidak suraso do. Bami pur tidak surat, bawa mi kuliah suraso do. Allahu Akbar. Apa yang di pur mina da ko kita suraso do. Da betal ka bisa biagi di pur mi suraso, lai barat tabapote. Maputa ini pur. Nagiang di pur mi biya kada-kada ni pur mi. Ha? Ada robo na biya biya kadin. Kami bagi di pur ka sabelo. Nabi di pur ka sagidu. Na ai di pur mina ko. Gugo ni kada ri pangin di pur. Sabu sa kan di pur na miya pelin. Benar kaya naswa mga tarik tibunan. Allahu Akbar. Ini betul na tarik tib. Upama ka nakawasya ka. Na pagtibuliga ko mga pobre ako. Ano ba ka pa pagtibuliga ko? Ako tuwag ito, tradisya ka. Tradisya ka. Kapag tangan sa 500. Sa kariyat, pito puluh ka di walay. Ino ka dito tradisya, di ka sumun sa China. Di ka sumun sa Amerika. Di ka sumun sa Hugong. Di ka sumun sa IBP. Kasi ka dito tradisya. Abiya ka lalaki tamo. Pipat tapat tagakyanan. Allahu Akbar. Ha? Upama kaya, ayaw buwa pa ka surga. Ay buo pa ka surga, nagbiyan kaya manan yan. Ha? Nasabu siya sabu siya makamasteral. Upama na ada abdaro mga tao agama, ay surga. Ay kaya piuda agama. Sa langon ng mga tao buta, di mataw tero, di mataw langon, di makuan, ad nakabnariyan ko agama. Ato na pipiuda agama. Namiyade nga, kasubo tabuli, napaday-paday ko pa kansi mga tao. Kapag nung sinakabay, kapag siya baka dato, kapag siya mga niya na wataka, silang unaw, sa puno kay wata, na pala yung kapakayan. Na ginani agama. Pala yung nakabinari ang surga, pagkasumsiran ka, kapakasiran. Nawag pa ka surga, na madrasa, naku na, kuha nga na ako na. Wapuno kayo wata, ay mamaap kaga ko na mga pangadi na talo. Na sopi tanong wata na di mga pangadi, kadi ka kaga. Na tidak makasurga, ang tapito. Ang pera. Di ka pakay. Sino nakabaya, di makapangadi, miya bunga-bungaw. Ah, si karumanga, miya bunga-bungaw. Di makapangadi ka, di ka pakay. Ano na? Di kadaw lang ko na tao ko hindi. Ay daw si bay, miya nga di. Miya kalip bata. Huwag na nakisurga. Di ka. Ay kaya kisurga na. Sino nakabaya na, kapakay mga lalakaw. Ha? Maniman ang udema sa kong takaturwala, padukumanan niya. So miya marati ang mga mama. Gusto miya marati ang mga bubay. Di siya na digiginaway. Ha? Di siya na digiginaway. Na di na nititabang, so kiso kong umapya. Gusto kisapar kung maratay tingira, so sabay ang ipiran sakat. Na miya tangtad. Miya tangtad na tigulaw tala, ay kilimong siran. Ikalimong siran. Nagpakay sa si iba, kapakay sa si bay, kapakay sa si karumakan lokos, kapakay sa sumugutaw. Lao siya kapakay sa siya madato. Ano ba, kuwan? Giyan ka na naman sa namata ka na lalan. Okay to. Kasabutan ng aking makakuha sa agama. Napalulun na ka. Di ka di... Pupaw-paw sa walay. At talamin o di ka taano tawad na utala. Allahu Akbar. Mano yung managda ma? Ha? Nandiyan pati o? Allahu Mano talo yung tago sa kuwan. Dia ka, pero man ang talo mo. Aba ako na kanu rut-rut ka. Kasi kanu ang makalsawa. Na share kanu umiyat, share kanu tita wan daw to na. Sa pangalinta wan daw to na, turungan wan daw to na. Amin na rabbal alamin.